Praise the Lord, praise the Lord. Dalaygon ang Diyos. Quick message lang alang sa atong mga followers, alang sa atong mga kamisyon. Ang ato rin yung pwedeng mabuhat nato mga kaigsunan, kanya yung pag ginasiga. Kay ang Bible nagsulti, pag ginasiga ka mo, kaya doon ang pagbalik sa Diyos. So ang pagdasig nga nga natin idasig, kana ra yung pagpahinumdom nga kitang tanan makaigsunan nanginanglan ta sa grasya o panabang sa Dios. Ang tao kung dili madasig nato may tungod sa Ginoo, duwaray tendency dia madasig sila sa ilaang kabisi sa ilang negosyo, kabisi sa mga transaction, mga negotiation, o sa nga kabisi dia sa trabaho. Kung politiko, busy dia sa trabaho sa pagka-politiko. Kung negosyante, busy ka sa trabaho sa imong pagka-negosyante sa mga negosyo. Makaigsunan, ang bantayanan sa kinabuhi, kanabitang nabisi ka o sa imong mga panginabuhi na wala na kay panahon sa Ginoo. Daghan sa gara nga mga rason nga matulog na lang sayo, matahulay kay kapoy nagis trabaho. No, simple lang kayo makaigsunan na miss nato ba kinong pagka grateful nato sa Ginoo. Abalo ba ka nga dako kayo na og impact kana bitong matag adlaw nga tanan mauna nimong Ginoo. Ang prinsipyo sa Bible, unahon ang gingharian. In other words, unahon gid ang Ginoo, put God first. Sa matag adlaw nga tanan, sa pagsubang sa adlaw, sa pagsalot sa adlaw, ang Ginoo mo'y matagaan nato o pagpasidungog, pagpasalamat. Sa katulugon o sa imong pagmata, ang Ginoo mo'y angayan nga atong pasalamatan. So sad to say nga asay marason nato ang kakapoy, kabisi sa atong mga trabaho, mga schedule nato. Wa nakakabantay nga nalimot kas Ginoo. Ang imong panahon tuwa sa imong mga travel, ang imong panahon tuwa sa imong trabaho, ang imong panahon tanan tuwa sa imong negosyo, or unsa nga klase nga mga panahon nato nga i-google diha sa atong panginabuhi. Makaigsunan, kining kinabuhi nato mubo ra gyud kay ni. Nya masayang pa nato ba nga tuwa tanan na google nato sa atong trabaho ug panginabuhi. Wa na gyud ta katuto sa simbahan, wa na gyud ta kapiko sa tungtuhod, wa na gyud ta kabasa sa atong mga Bible, wa na gyud ta kahatag og panahon na makaday kas Ginoo, makaapil ka og mga pagtuon sa pulong sa Ginoo, mga Bible study. Makaigsunan, dako kayo na nga bili sa atong kinabuhi, dako kayo na nga ka-importante. Abi ninyo, ang tinuon nga bahandi mao ang pagpangalagad, mao ang paghatag panahon sa iyang pulong. Manay tinuod nga bahandi. Mabitaw na yun ng Bible kung asa ang imong bahandi, tuwa po din mo kasing-kasing. So munay bantayanan kay kung imong kasing-kasing tuwa na sa imong panginabuhian, tuwa sa kwarta, trabaho, sa kahilayan, tuwa po dito ang imong kasing-kasing, tuwa po dito imong panahon. Kung ang tao malulong sa bisyo, ang tao malulong sa kanabitang kapos na kasi imong panahon sa imong negosyo kay nga na dito imong kalipay, tuwa na po dito imong bahandi. Sa imong bahandi, ang imong kalipay tuwa na dito sa imong panginabuhi. Wala man tayo sayop manginabuhi ta, pero wala nakakabantay na na-idolize nimo ang imong negosyo, trabaho, ang imong pangita. Kabalo ba ka nga sa Bible, abomination kayo sa Ginoo, di kaligut-gutan kayo sa Ginoo ang idolatry. Ang idolatry makaigsunan, wala kabantay ng usahay ang imong kagalingon na idolize nimo, ang imong kwarta na idolize nimo, ang negosyo na idolize nimo. Ang idolize manggod na ma-idolize nimo ang usa ka butang nga tuwa tanan dito imong panahon.
ato anatanan dito mas daghan kag panahon dito. So usa na sa gikaligot-gutan sa Ginoo. So ang akong pagdasig mga kaigsuonan mao ni nga mintras makahimo pa ta sa pagdesisyon, makahimo pa ta sa pag-engage sa okay, salamat. Maka-engage pa ta sa buluhaton, sa mission. So atong buhaton kay privilege ra kaining kinabuhi, privilege kini makapangalagad ka. So busa i-grab ang opportunity nga maka-engage ka sa buluhaton, sa pagpangalagad sa Ginoo, sa pagtabang sa uban. So munay dakong kalipay sa Ginoo. Mas maayo nga mas nabisita sa Ginoo, mas maayo po nang mabisita sa buluhaton sa Ginoo, mabisita sa kining mission o charity sa pag engage og mga mission sa pagtabang sa mga tao. Munay dakong kalipay sa Dios. So makaigsunan hinaut ko nga nakahatag ng impact nimo, nakadasig nimo na dili lang sa tanang panahon ato. Importante nga balanse ta. Mas maayo nga daghan tag panahon sa Ginoo. Kay diya sa Ginoo walay gansi. Ginansya permento diya sa Ginoo. Kung sa imong gitanong imong amingon, nagtanom ka og sakripisyo, mga pag-ampo, mga pagtabang, mga sakripisyo diya sa ministry, pag-mission, dato kay na nga katabang sa buluhaton sa Ginoo, sa pag-establisar sa buluhaton sa Ginoo. Ang daghang mga tao nga malipay nga atong mission, mamisyonan, ma-reach out na to, madasig na to sa pag-ila sa Ginoo. Dalay ko ng Diyos. Salamat sa Panginoon. Bye-bye.